naman tadi na vlogger. Ayo ka na pilit na ilan nga vlogger. Oo, manda. Pero at least mga karon nakasuri-suri ta karong gabi na. So asa naman sa tapuntarya nato karon. So diri sa Cebu mga karon daghan jud mga eskinita kay simpre dako mo sa Cebu City. Ang kuan lang diri kay murag kapoy na kay sig suri-suri kung pananglita sa pagmotor ka mas maayo ra jud magbike. Okay. Kaya magbike ka murag mas kuan ka mas safety sa tapos may gasolina. Dere ta. Ito dere. Dere mo ni UB exit ni. UB exit ni dere. So dito tu kayo dere. Dere makita dito ti kasuri-suri nato mga kado basta makita lang ganing nato ning kuan makita lang nato dun ning kanang street nga naay mga lights mo reflect diri sa ato kuan mo nindot sa ang resolution sa ato ang camera mo ni nakanindot diri then sa pwede rin dito maghinay-hinay kay kung paspasan sa nimo marag sikir sa kayo ang kuan ari ta diri kay murag close naman ni diri so di na atak utong so ari ta diri so dinha mo na ang Palms Grass na hotel diri mo ni ang Metropolitan tapos dinasanahan mo ng tabok sa banay so tira sa ta siguro putog na nagkamakadits so alright so mo ni alert sa mo ni ang kuan diri mga kado kanang gitawag 138 mall no so tuyok to diri balik ra ta kay di naman ta magkaagi dito traffic naman pwede rin siguro no gabi naman pwede rin ganit tayo alright pwede marag din naman kita ang traffic karon mga kado kay maragwa na may mga tao so paduong na malas 9 na kanilok yan na dito nainera tayo wala akong tatanan okay so kani murag dako bandaan na rin no so kaya sagaran din ng mga agi diri ang mga tuwang mga motor mo agi diri okay so lahos ta diri sa Ongkira Street Ongkira Espanyol Street ani alright okay let's go okay dili yung kira de makaro sa nakalimot ko na kuan na street so naatanan diri ang mga kahilayan kana mga imnanan na ato diri so
Di jud ka kakuan diri hurot yung kwarta nimo diri ko ari ka diri no. Kaon nga babae na diri. Pero nakanindot lang diri mga kado kay murag di pare karon murag safety na karon sa una murag grabe man to ka. Kuan. Ari ka diri. Okay naman. Dira. Alright. Dirita. So, diretso ta dayon mga kado sa kuan. Diretso ta sa may Tasmania Boulevard. Ato ta. Kaya ito ta dito mag-intro, no? Intro ta dito para na-intro na to. Okay. So, nanata sa highway. Going to Capitol lang yung mga kado. Alright, let's go. Okay. So ano na ito mga kadumatest ang kuhan diri bitaw sa pagka-rock steady sa ato camera. Okay ba sa 1080p tapos pang YouTube na landscape ni siya. Kuha na ito landscape sa landscape man eh. Hala na ito mga karong kaganiha nagkuha ko kuhan ship ayo to eh. So murag dito na kuha no magahuy-huy-go kinang lang maginahiner ka. Alright, so stop pa. Ano sa ito diri ko stop pa man. Pagmugo diha mga kado, so siyempre ari ta diri sa kuwan. Pwede naman siguro. Iwa man pwede tago ta. Go. Alright. So pwede man mga kado magpamingaw-mingaw ta no. Ari ta pamingaw ta dire para atos makita sa nato ang view dire ba pag night time dire sa Tasmania Boulevard, Cebu. Kaning subway kaning BRT project ba kanang bus rapid transit. Wa pa jud ni siya mga kado masugdi no. Or wa pa dili pa functional. Mo na murag kuan pa jud ni dire beer pa kayo. Then basi siguro before kuan siya before Christmas no. Ilan na nakadry na nagitistingan nila. Murag siguro na ay ko siguro mga changes nga la Osborne or unsa ba para pag mag-functional na so smooth ang daga no. So kani nga area ha dire mga kado extension project ni no, extension project sa bus rapid transit dire sa Cebu. Kaya kani actually bus rapid transit pero walkway project mo na extension. So apil gyapon ni mga kado sa package no sa 16 billion na siguro ni. 16 billion project. Dari Cebu para mapanindot jud panindot jud nila kanang murag pamahal jud nila ba para satisfy siguro pero abot lang kung ang taga Cebu makaingon jud nga satisfy sila tungod kay murag siguro para na ako okay man sa siguro kinaan naman nakita pero murag kung ako'y pakuan nun pachikon or pagraduhon ani murag 50-50 ko kay murag naapay dyan mas nindot like sa mga uban na mga nasod ba ang rapid transit nila dito gagawin nindot ang pagkahimo ang basta observer ron nimo kung sa kanindot sila mohimo dito labi na sa Japan, China grabe dyan na sila abot lang very good tungod siguro sa kuwang ko diri kanang sa tawag ani mga kado kaning murag dako jud kickback nila ba
siguro sa kickback mao na nga murag na barat na instead nga mapanindot ligon ang project since nga murag ang punto murag matakyasa na ba mao na mga kadto nga murag wala pinadaga na lang ang pagkahimo sa project. So mao na real talk no, nga istorya. Kaya kani kung murag pakontrata pa rin at sign na or company ang kuha nila ipatrabaho sa dili Pinoy or Japanese pag ipatrabaho ni pertis yung hindutay ni kanilang murag na nahimog barat ni nga istoryahan na pagkatrabaho din dinali murag kuan bito ni kanang sa tawagan ni murag praktisan ba. Pero sige na lang naman eh di naman dyan nato may mga makuha kay naman structure naman at least mga kay muslan gyapon ni sa mga mga constituente or labi na sa mga bisita no diri sa Cebu. Mas nindot man sa mga kaduno kay proud man sa tanganan na ay mga project o diri pero kanang sa kadugay sa kalangay saka kanang murag kaingon jud ta murag daghang question murag mas maayo manggod kanang smooth nga pagka flow no sa project tapos pas dali pulido mo ra gyud importante diha ang kapulido ang quality sa mga mga materialis no dili baraton. Ambot kong daghang ba nakadaay nga nindot kaning bus rapid transit diri no BRT project daghang ba nakakuan nga nindot ba pero di ko sure kung naa pa daghan ba kay sa tan-aw na ako nung murag 50-50 lagi. Okay. Alright. Okay, so almost mga 30 minutes naman ta siguro naglakaw-lakaw mga kadto. Asa man ane mag-intro o mag-exit na. Alright, ari pa na rin. Ang last na ito nga po ang direct. Alright, okay. So pabalik na ta mga kado. So naata sa tungwa dire sa BRT project no. So hinahinay ra ta mga kado para atis magkuha ta karong buntaga o karong gabion na. O nindot ang kagabion. Dire mismo sa Osmeña Boulevard, Cebu City. Mao ni ang BRT project during sa kagabion no. Makita ninyo. Padung na ta sa Colon Street. Alright, okay. So nindot so para mga karon nindot jud kaayo kaning lugar dire ko makita jud ninyo no kanang labi na ko mag-adlaw pero naa pud lagi mga makaingon ta nga bati nga mga istorya no dire tungod lagi sa murag makaingon ta kalangay then ang quality sa trabaho then sa pasab magkaoyo ng mga kuan dire mga kado mga politiko dire mao nang langay-langay dire pero at least na agyapon murag na akong place gyapon nila no totally finish na human na baka ni pero na dry run naman siguro ni pag implementar siguro sa kaning bus rapid kaning mga PUG dire kanang mga bus aircon ba ari mismo mag-ano sa kaning naila lane. So
So kaning lane nga na ay makita ninyo kaning lane nga na ay arrow. So ana magagi ang bus. Katong na ay duha ka lane dito. So adto dito magagi ang mga kanang mga kuang mga PUG ba kanang daily aircon. So adto siguro dito. Okay. So kaning dire ari magagi ang kaning giagihan ako tabok sa takay barag kuana. Mao ni ang ari mga bike diri sa kilid nako nga side ba bike o kanang mga ruta bitaw gikan sa Apas 17C ari magagi ang bus rato ara jud dito ila jud na lane kaning diri ari una ko kaning bus nga na lane no kaning bus lane ni sila ana diri kaning diri ari ang bus lane diri lane kaning diri kana maklaro man siguro mga kado no sa ato video no. So far nindot man sad mamay play man diri. Noon ato lang banon mo kay ibaw naman ta nga murag kani atong pag video murag kawat-kawat sa dali. Kay labi na karong labi iba magbantay-bantay dito sa mga sakyanan. Kay lisod na kay simba ko so mauni ang ikaduha nga station diri sa Bus Rapid Transit mga kadok makita ninyo kana. So during sa kagabi una no. Tapos adto to sa first station katong sa atbang sa bus stop South Bus Terminal no. Then na kay mausa na siya. Na-issue ra ba na taon mga kuana diri. Tungod lagi sa kalangay lagi sa siguro ambot mo sayop sa siguro yung gobyerno. O may gudun lain mga kuan. So mao ni ang Bacalaso Street no. Going to Fidel Rosario Street. Okay. So nindot sa ino mga kado paggabi na kay hawan naman sad. Then na designated area jud kaning walkway para jud sa mga tao. So far nindot sa kayo. Okay, so dito sa ta siguro. Ada pa. Ala kanang ta. Ay tabuni. Aray. Okay, dito sa siguro. Pero dari ta ari ta diri. Dari ta agad. So adto ta sa may anak ta sa may gasoline station siguro anak ta sa gasoline station anak ta mo left turn diha para kuan diri ta daan pa left turn ta daan para ay diri na lang siguro no mas nindot diri ari ta diri para limpyo hayag sa ba alright okay. So mao na dayon ang Bacalaso sumao na ang BRT or Bus Rapid Transit diri sa Cebu sa South Bus no. Okay. So ingaw na kayo diri karon mga kado ang daan padung sa CIT padung South. Mingaw na. Tapos karena dili kay tanto mingaw kay naa pa magyapon mga pasahero no going south. Okay, so thank you for watching natong tanan mga kado. See you next vlog. Bye bye. Stop recording.